Atong hisgutan ang mga buhat sa apostolis ang mga sulat ni San Pablo ug ang sulat para sa tagay Hebreo. Una nato paghisgot ang mga buhat sa mga apostolis. Ang ibanghilyo, tatawang nagsulti nga samtang gisangyaw na Jesus ang pag-abot sa gingharian sa Dios sa gamay niyang nasod, mas nabalaka siya sa pag umul sa apostolis. Ang iyang ipadala aron pagsangyaw sa mensahe sa tibok kalibutan kaysa sila'y mahimong sukaranan sa iyang simbahan. Unsen hitabo gikan sa panahon sa mga apostol hangtod karon, na kinahantagdag libro nga makaasoy sa kinabuhi sa kauban nato magtutuo sulod ining 20 kasiglo sa kinabuhi sa simbahan ni Kristo. Ang importante ining kasaysayan, dili ang pag alang, -alang ra sa mga Krisyanos. Ang tinuod na makainteres nato, mao ang kahibao, sa kasinatian o binuhatan sa matuod na magtutuo, nga magtutuo ng mga apostolis o martir. Ang unang libro nga naghisgot nila, Mao ang mga buhat. Sinulat ni Lucas ang Ibanghelista. Si Lucas nag dinhi sa unang mga ang-ang nga giagian sa simbahan sa katuigan human sa pagkabanhaw ni Kristo. Interesado punta sa mga mabuhat tungod sa laing rason sa dili padugay atong nakita ang pagkawagtang sa daghang estruktura nga naghimo sa simbahan nga institusyong dako kaayo og nagtuta nga kining dakong buok makakuhag balik sa iyang kusog kon ang tinud anay Kristohanong katlingban motubo og mulambo ang mga buhat nagtudlo nato sa insakto giunsa sa unang Katilingban pagkatukod pinagi sa trabaho sa mga apostolis og sa paglamdag sa Espiritu Santo Si Lucas wala makasinati sa sinugdan sa simbahan kay pagano man siya nga nagpuyo gawa sa Palestina sa Antokya. Apan human siya makabig miuban siya sa mga misyon ni Pablo gikan sa tuig 50. Busa may duha kabahin ang buhat. Sa una, mga kapitulo 11 hangtod 15, gipundok ni Lucas ang tanan nga iyang nahibaw-an mahitungod sa unang 20 ka tuig sa simbahan. Sa ikaduha, mga kapitulo 15 hangtod 28, nag-asoy si Lucas sa espesyal nga paagi sa kalihukan sa iyang maestro, si Pablo. Ang libro na human sa tuig sa Sintedus. Atong isigutan ang mga sinulat ni San Pablo. Unang sulat, ang sulat sa mga taga-Ruma. Aging tubag sa labing lawom nga pangandoy, gisangyaw ni Jesus ang maing balita sa nasod sa mga Hudiyo. Ang pagsangyaw sa gingharian sa Diyos, dili taman lang sa kaluwasan sa kalag. mianhi si Jesus isip maluluwas sa mga hudiyo. Ang minsahin noon dili alang ra sa maong katawahan, kung dili sa tanang kanasuran. Busa kinahanglan nga ang ibanghilyo nga gisangyaw sa mga hudiyo, mahimusab nga maayong balita sa mga Grigo o bas Romanong kagamhanan. Bisang nagpuyo sila sa ligon o og mga gambalay, wala sa ilang hunahuna -huna ang pag-usab ini busa ang ilang panglantaw layo og himulagra sa pangandoy sa mga Hudeo alang sa kalingkawasan. Nangandoy sila nga kausaban sa tao, hangtod atong panahuna panahuna, nakagambot gihapon silang hunahuna nga ang tao walay mahimu sa pag-usab sa badlis sa kapalaran. Alang nila ang kadautan og kamatayon balaod sa kinabuhi nga dili mabuntog. walay nakapasabot nila sa panagbangi sa atong kahiladman hinunua kinahanglan ipatinaw aw nga si Kristo nagdalag kinabuhi. Ining sulata alang sa katilingban sa Roma, ang uluhan sa imperyo, ipadayag ni Pablo ang tibok plano sa kaluwasan, isip tubag sa kahingawa sa katilingban sa mga Grego. Sa wala paghikalimot sa daghang hudiyo, nga sakop sa maong katilingban. Mingon siya nga ang kaluwasan, tibuo kalingkawasan sa tao, o nga maluwasta kung maamguhan nato ang gugma sa Diyos, pinaagi sa kamatayon o pagabanhaw na Yesus. Ang pagkabahin-bahin o pakigbisog sa kailadman sa mga tao nga ilhanan anang laum o malukpanong kadautan nga gitawag ni Pablo og sala. Ang buot asa iyang kasakitan apan wala siya iyabi sa pagsabot sa kaugalingong gibuhat aron pagambit sa kinabuhi sa Dios. Samtang dili ni makabut, mag siya sa sangputanan sa natago o dayag na pagsukol sa Dios. Hinoon, bisag asang nasura may daghan nga naning kamot pagpuyog taro nga kinabuhi gawas pa daghang hudiyo misubay sa dalan sa ustisya nga gilatid kanila sa si Biblia apan si Pablo namulo nga ang katarong nagsukad sa Dios dili sa tao kung isipon na sa tao nga kingtanan tanan nakabot gumikan ra niya yang gitakpan ang pultahan sa bugtong gahom nga kawas ang maluluyong gugma sa Dios unsaon man nato pagsulod sa kalibutan sa gugma sa Dios. Ang Dios nagdapit og nagtudlo nato sa gugma. Miya ni Jesus aron pagluwas nato ug gilansang tasya sa krus niini ini napadayag ang Dios sa dili matukib niyang gugma og pasaylo. Ang mututok ni Kristo ug moto ining timaan sa Dios ng gugma makaangkon sa matuod nga kagawasan og nangusog si Pablo pagingon tungod ini gihimo ta sa Dios na iyang mga anak sa pagbukbo sa espiritu din hinato. Ang magtotoo na kalingkawa sa iyang gapus o kahuyang, kaya nakakatun man siya sa paghigugma. Wala maghanay si Pablo o programa alang sa katalimbanong kausaban, apan sa katapos sa mga pahina sa sulat, gipakita niya kung sa katalimban, pag-angkon sa panaghiusa o pag-inigsunay. Pinagil sa usag-usa ka paninguha o pagsinabtanay, na ang matag usa maning kamot paghimo sa unang lakang. Ang laing sulat ni San Pablo mao ang unang sulat alang sa taga Korinto. Ang unang Krisyanos gidayeg sa uban isip mo dilo sa tanang balaanong hiyas apan sa pagkatinuod ang mga milagro kaniadto dili mas daghan kaysa karon. Sudad nga maswagon ang Korinto panpuno sa kahugawan ang mga o Grigo nga nakabig ni Pablo nakapaburog didto og simbahang aktibo apan dili maayong pagkadumala daghan kayo ang mahilig gihapon sa pagbalik sa daang mga bisyo Labina, na dihang miawop ang kadasig sa unang krisyanos ang responsable pagdumala sa simbahan dili maantigong matubang sa daghang problema sama sa nagkabain-bahin og sa mapagduha duha sa pagtuo mao nga nagpakitabang sila ni Pablo busa nagsulat siya Dilit niya kabiyaan ang iyang bulhaton sa Efeso. Makita dinhi ang autoridad ni Pablo pagiya sa simbahan sa ngalan ni Jesus bisag tua siya sa layo. Doon na pamaagi pagtudlo. Sa dili patubagon ang mga pangutana, ipadayag una ang sukranan sa pagtuo. Taliwala sa paganong kalibutan, nagatubang o mga problema sama sa masasagad tang ikahinagbo sa atong panahon. Ang mahitungod sa pagminyo o sa pagpabiling dalaga o ulitaw, ang mahitungod sa pagpuyo uban sa lahig pagtuo, ang mahitungod sa pagtigom alang sa pagsaulog sa Eucharistia o paggamit sa maespirituhanong gasa o ang mahitungod sa pagkabanhaw sa minatay. Ang laing sulat ni San Pablo, mao ang iyang ikaduhang sulat alang sa mga taga-Korinto. Sa katapusang bahin sa una niyang sulat sa taga-Korinto, gipadayag ni Pablo ang tinguha pagbalik og pagpakikita nila sa dili madugay apan wala ni matuman og gilad kayo ang pagsabot ini ang problema mao ang mga hudiyo nga dili pahingpit nga nakabig kang Kristo May reklamo sila sa otoridad ni Pablo sa pagwali busa nagpadala siya sinugo nga napasakitan pag-ayo sa taga Korinto kay dunay uban nila nga dayag nga nakigbatok sa apostol agig tubag gisulatan sila ni Pablo nga puno sa kagulo ka sakit Kaduhang Korinto, Kapitulo 2, 4, na nag sa pagsunod kanunay sa katilingban. Gidalat ni Tito ang pinalabing tinunan ni Pablo na nagmalampuson sa misyon. Ang taho ni Tito na kaaghat ni Pablo sa paghimo ini kaduhang sulat alang sa Tagakorinto. Gani ikatulo o ikupat na ni. Unsay ni ini unsay gibatin ni Pablo Bahin sa taga Corinto o unsa kabug at ang iyang giantos gumikan sa kagahe ni Lagulo. Dili kayo ni Grabi, apan dili sabtiaw. Maglisod si Pablo pagpadayag sa kagalingon, nga dili mulakbit paghisgot ni Kristo. Tao siya, nga dili mahimutang. Nagtinguha siya nga masabtan o higugmaon. Apan natuhupan siya pag-ayo sa gugma ni Kristo, na dili niya ikapadayag ang iyang pagduda o pagsaway Kondili apilan o nga ngawali bahin sa pagtuo. Sa pagpanalipod niya sa kagalingon, nindot siya sulat bahin sa pagsangyaw sa si Ebanghilyo og sa kahulugan sa pag-apostol ni Kristo. Ang lain sulat ni San Pablo, mao ang iyang sulat alang sa mataga Galasya. Kitang tanan, nagpakaroon ing nun gawas nun. Apan unsay kagawasan, ang gawas nun muhimog desisyon dili pinasikad sa kagalingong interes, kundi inagak sa mas lawom nga lamdag sa Espiritu sa Diyos. na kanunay nagdapit sa pagbago, gilamdagan ini amatag kristyano, apan may duha kabutang nga naghulga sa kagawasan nga gihatag kanato ni Kristo. Kadaghanan, nabugnaw ang kadasig sa unang paghimamat ni Kristo o sa iyang pagtulunan, nga nakapabuhat nato og bisag unsa alang niya. Og giumol nato ang kinabuhi sumala sa balansayon nga dili makapuli sa matuod nga gugma. Usahay nadanita sa kanhing padig ingnan nga dili natukma sa panahon o sa lahing kahimtang. Miawat ta sa masumbanan sa kristohanong pagpuyo og dili mahaom sa gitinguha kanato sa Dios. Maayo nalita ni Kristo sa tinuod nga pagkakita o sa gihatagag bili. Kining tanan naklaro sa sulat alang sa taga -Galasia ang mga pagano nga nakabig ni Pablo na dala sa mga Hudiyo nga nagpatuo nga mga tinunan sila ni Kristo apan wala makasabot sa Ebanghelyo. Gitudluan sila sa mga Hudiyo nga nindot ang pagtuo ni Kristo apan alabing mahinungdanon sa Dios pagtuman sa tanang tulumanon, balaod o batasan sa yung tinuuhan. Kay gawas nga nasayra na ninyo nga sa si Jesus Hudiyo, kinahanglan mo sunod mo o mutuman sa pamaagi sa mga Hudiyo sa mga ritual o tulumanon sa pagsimba o pagampo sa una-una o panglihok-lihok. Nangusog si Pablo pagsulat, Kung nasad mo nga gilansang si sa krus o nga gigiyahan mo sa iyang espiritu nan unsa pa inyong gikinahanglan, kinsaman ang taga Galacia, dili klaro kiningala na. pwede kayo nga katilingban sila sa Pisidia o Galacia. Ang mga buhat, Kapitulo 3, versikulo 42, Hantod kapitulo 14 bersikulo 25 o kapitulo 16 bersikulo 1 hantod 16 naghisgot sa panahon sa pagwali didto. Ang laing sulat mao ang sulat ni San Pablo alang sa mga taga Efeso. Sa tung panahon karon naay hini usang paninguha sa katawhan alang sa kay usa bisan nag-anom na di kaylap sa samang higayon nagkakusog ang pirsa sa panagbahin sa kalibutan di na ay palabwanay sa usag-usa kanasod. Ana ay mga panagbangi, kay bisag nakita nila ang pinahanglan alang sa kayusa, lain-lain ang pagsabot unsay katapusang tumong. Dinggikan ang kalibutan, asa ni Paingon. Dihang napriso si Pablo sa Roma, ang uluhang siyudad sa kasagpang kalibutan, nakigayon siya sa pagpaminaw o pagtimbang-timbang sa mapagtulunan pagtulunan nga nagagikan sa lain-laing dapit sa kalibutan ang mga pangutana gisugdan niya pagtubag sa sulat alang sa taga Colossus. Kusganong gisubli pagsulat ni Pablo ang laraw sa Dios. Ang kalibutan gibuhat alang nato aron mugula ang bagong ong tao sa usara ka banay ni Kristo. Ang tanang kaliwat sa katawhan maghiusa, og satag -satag sa tagsa tagsa kadapit hiusahon ang tanan sa walay kinutubang gugma sa Dios. Gisubli dinhi ang gisgutan sa sulat alang sa taga ruma o Korinto. Ang Efeso wala magtubag sa konkreto mga problema sa mga katilingban nga nakaila sa apostol o nailhan sab niya. Dokumento hinuuni nga gipadala sa lain-laing simbahan aron makapamalandong ang mga magtutuo sa ilang pagkakristiyanos. Daghan nila ang wala makaila ni Hesus og sa apostolis sa personal guide og angay nilang masabtan pag-ayo unsa ang batakang misyon sa katolikong simbahan diha sa laraw sa Dios. Si Pablo ba ang nagsulat ini o usa niya kakaabag? Daghan ang naghuna huna nga ang gitubag sa mga sulat mao ang mga pangutana nga migula sa unang mga tuig human sa pagkamatay sa apostolis sama sa mga sulat ni Timoteo og ni Tito. Busa na sulat ni humana sa pagkamatay ni Pablo. Hinoon nakita nga ang mga sinulat sa unang krisyanos, kaong pagkasulat o dili kayo siguro sa ilang tiluhiya o panglantaw. Apan ang talagsaong kahanas, nagipakita ining sulata o ang katakos ini sa paghimu klarong sukaranan sa kristohanong pagtuo, dili mahimo kung wala si Pablo. Ang daghang bahin sa Efeso, mitibuok o mibalansi sa mga panglantaw na dili kompitong napadayag sa sulat alang sa tagaruma. Ang laing sulat ni San Pablo, mao ang yang sulat alang sa mga taga-Filipos. Ang sulat alang sa taga-Filipos, makapapahulay nato human sa miagi mga pahina din si Pablo kos gano nakiglantugi o nagtudlo. Nagpakita ni sa kaaghop o kamasinaboto ni Pablo o nasulat sa presuhan alang sa katilingban nga sa kanunay nagpakita niya dakong gugma. Gibalitaan sila bahin niya o gihangyo sa pagpuyo nga mas hiniusa din himabasa alabing inila niyang tudling, pagbaton sa samang pagbati nga ni Heso Gidawat ni Pablo ang ilang hinabang nga nagpaila sa dako niyang pagsalig, kasagaran sa paglikay nga tagog hakog, dili sa mudawat og salapi, o palabihon ang panginabuhi sa kagalingong paningkamot samtang nagwalis siya. Napreso si Pablo sa pagsulat ini. ta makasiguro kon sa rumabani masulat sa tuig 62, dihang nagsulat siya sa taga Efeso o taga Kulusa o sa episuba sa tuig 56. Ang laing sulat ni San Pablo mao ang sulat alang sa mga taga Kulusas. Sa matuig sa Sintaydos, samtang na preso si Pablo sa Roma, nagsulat siya alang sa Kristiyano sa Kulusas nga wala makakaamgo nga dutay na silang pagtuo ni Kristo. Wala na silang mubatig kasiguruan silang pagtuo ni Kristo busa gipuy ani og mga reliyusong tulumanon gikan sa daang kasabutan may mga pagkaon nga gidili lakip tingali ang pag-inom og bino aron mas mahingpit sila dugang pa nagsimba sila sa mga anghel nga gitawag og mga gahum nga natago nga sumala nila nagbuot sa kogmaon sa mga tao. SUSAMA sila sa mga magtutuo nga nagsalig sa debusyon sa mga kalag o nagtuog pang HIMALAD o nagbasag mga napta aron masayod sa kapalaran. Mao nga wala na maglantaw ni Kristo isip bugtong manluluwas. Nagsalig sila sa paningkamot og sakripisyo o sa tulumanon nga dili sa simbahan. Kining sulatan ni Pablo migula tungod sa crisis nga miabot sa simbahan sa unang siglo. Yang gipatin aw si Kristo isip kinalabuan sa tanan. Dili ba niso sama sa panghitabo karon? Sa nagbukal nga mga isyo sama sa kagubot o kalinaw ang minsahe ni Kristo nakahatag sa dugang kaugdang o katinaw. Sama sa bang sulat ni Pablo, sa kulosas Hisgot gihapon siya ni Timotiyo, ngayang kauban. Sokan sa sinugdan, nibaluan nga gipili siya ni Pablo nga kaabag o giisip nga matuod nga anak diha ni Kristo. Dunay puruhan nga nakatampog dako si Timotiyo sa pagsulat ini. Busa, bisan ang estilo, lahi sa daghang sulat ni Pablo, Apan tugub sa mga pagtulunan og maunungon kanunay sa panghuna-huna ni Pablo. Ang lain sulat ni San Pablo, mao ang yang sulat alang kang Filimon. Si Filimon nga taga Kulusas, dunay ulipon nga ginganlag Onesimo. Komo ngalan sa ulipon kay ang pulong Onesimo naghulugan mapuslanon. Si Unisimo, milayas og miadto sa Roma og nagtuo nga dili siya makit-an taliwala sa bagang katawhan. Apan sa wala lang damha gikahibalag niya si Pablo nga nailhan na niyang daan sa uban pa sa galon. Nining higayuna na preso na si Pablo na siya sa Roma. Apan duda si Priblio sa pagawas-gawas uban sa mga gwardiya. Nakabig niya si Onesimo og nabunyagan og gipabalik sa ni Pablo sa kanhing agalon dala ang sulat nga mabasa karon. Giyawag ni Pablo nga isipo ni Unisimo nga igsuon, gani misugyot siya nga hatagan ni kagawasan. Nabasa na nato ang tambag ni Pablo sa mga ulipon sa Kulusas Kapitulo 3, versikulo 22. Sa unang katuigan sa simbahan, ang pagpuyo sa kinabuhi sa Dios diha ni Kristo, gisip nga dakong pribilihyo nga naghatag o kagawasan. Sa kailadman sa taong ingon kagawas nun, dili na kayo ni mahinungdanon. Niyadtong panahon na wala pa sa ilang pangisip nga posible ang pag-usab sa mga gambalay sa katilingban. Abi nilag ang pagkaulipon kabahin na sa kinabuhi busa magpabilin silang ulipon sa hangtod. Jutayra ang Kristiyanos o gulat sila'y impluensya sa katilingban. Mga wala mo sa ilang hunahuna ang pag-usab sa susidad o paghimog mga balaod nga magdili sa pangulipon. Apan bisan pa ining tanan ang kristohanong pagtuo supak ng daan sa pag-isip sa mga ulipon ng mga butang lang kay kristyano sab sila. May mga agalon nga na nga misalikway sa ilang pagkaagalon o naghatag o kagawasan sa mga ulipon. Daghan ang nagunauna nga ama kristohanong katlingban walay kalabutan sa mga responsibilidad sa susidad. Makita nato dinhi giunsa ni Pablo pagpaapil sa tibok katlingban sa problema ni Filimon. Ang laing sulat ni San Pablo mao ang iyang sulat alang sa mga taga-Tesalonika. Ang unang sulat ni San Pablo alang sa mga taga-Tesalonika. Sa tuig 50 miabot si Pablo sa Tesalonika, dakong sudad og ulohan sa lalawigan sa Macedonia. Diang gisalikway siya sa mga Hudyo didto, mibalhin siya gwali sa mga pagano ug nakaomol dito katlingban. Human sa mga ka bulan, dahil kasamok nga gipasugdahan sa mga hudiyo hinungdan siyang Onsen sa iyang pagbiya. Onse sa sa mga nakabig nga bag-o pang nakadawat o mga pagtulunan sa kristohanong kinabuhi gikan ni Pablo. Nabula ka pag ayo si Pablo o nagpadala ni Timotio aron pagsusi o pagligon sa ilang simbahan. Malipayan sa mitaho kang Pablo sa sangputanan sa pagduaw mo nga nadasig si Pablo sa pagpadala ining sulata sa unang bahin sa tuig 51 ang labining karaan sinulat sa bagong kasabutan. Ang lain sulat ni San Pablo, mao ang iyang ikaduhang sulat alang sa mga tagati sa Lunika. Ang pagbasa sa unang sulat alang sa tagati sa Lunika, naghatag og mahinugdanon pagtulun ang kabahin sa ikaduhang pagbalik ni Kristo sumala sa gisang ni Pablo. Ang paglaon sa pag-abot ni Kristo, nakapabuhi sa unang krisyanos, aron pagpabilin sa pagtuo sa samang higayon nakahatag ni og dili ti ang kahingawa ang katlingban sa Tesalonika unang pananglitan sa Minoria o gilutos nga pundok din ang pagpaabot sa katapusan sa kalibutan wala makahatag og mayong putanan sa kalambuan sa Kristohanong kinabuhi naninguha si Pablo dinhi sa paghatag og kasiguruan sa ilang katlingban nasulat ni pipila ka bulan human sa unang sulat ang laing sulat ni San Pablo, mao ang iyang unang sulat alang kang Timoteo. Ang kausaban sa kultura sa katilingban, makaipiktar kaayo sa simbahan. Daghang tulumanon og tinuuhan, gitudlo wala magika ni Kristo, busa mahimong usbon. Hinuon piligro ang paghimu ini, ang lunsayng pagtuo masagulan sa mga mining pagtulunan. Unsay sumbanan sa pagtuo nga angay tang sundun kining problema ha migulat na sa unang simbahan sa matuig 64 ngadto sa 60 city si Pedro og Pablo gipatay sa Roma isip nga martir ni Kristo. Kay ulat na may buhing saksi ni Kristo o Banila, may nagpatuyang sa pagtulo sa kagalingong doktrina ang pagsunod ni Kristo sa inrang gipulihan sa malantugi o pakingpulong bahin sa tinuuhan. Mga ang mga sumusunod sa apostolis, na nalipon sa mga pagtulunan nga nadawat o sa samang higayon na nudlo o nagumul o mga alagad sumala sa gasa nga ilang nahoptan. Mauni ang napakita sa mga sulat alang ni Timotiyo o Tito. May pipila kabahin ining mga sulata nga nagtambag sa mga kaabag ni Pablo, si Timotiyo og Tito. Apan may mga bahin sab sa so ulahin ng panahon sa mga tuig na binta o isa kagatus humani kresto kanusa ang pagtulunan sa simbahan gibutang gihapon ubo sa og awtoridad ni Pablo. Kining tulo ka alang ni Timoteo og Tito gitawag og pastoral kay gipahinugod man sa mga magbalantay sa pagtuo. Ang laing sulat ni San Pablo mao ang iyang ikaduhang sulat alang kang Timoteo. Kining ikaduhang sulat alang ni Timoteo gisulat ni Pablo sa presohan sa Roma sulat panimilit ni sa panahon gibati si Pablo sa tumang kamingaw o ang panghuna-una gipasagdan siya sa mga magtutuo. Dalang taon niyang daan nga hapit na siya silutan sa kamatayon mao nga misangpit siya ni Timoteo. Inihigayo na gitugyan ni Pablo ang tibok sa Ginoo og pinaagi sa una-una misulay siya pagpadalag minsahi kang Timoteo. Ang laing sulat ni San Pablo mao ang yang sulat kang Tito sama ni Timotio, kaabag ni Pablo si Tito, nagitudlo sa simbahan aron pag-alagad sa Ebanghelyo. Nagdoaw siya sa mga simbahan, dala ang autoridad ni Pablo. Mubuklang ama ang mga komentaryo ining sulata kay Susama Rani sa duha kasulat alang ni Timotyo. Ang laing sulat nga atong pag mao ang sulat alang sa mga taga-Hebryo. Hebryo Hebrew ang mga nga nagpabilin sa Palestina sa sa kadaghanan ng milangyaw sa bang nasod. Kining sulata, gitumong sa unang mga kristohanong katulingban sa Palestina. Mga hudiyo sila nga nag-umul ini mga katilingbana, Gipangluto sila. Gisilutan o gani gisakmit sa kabtangan kaya na sumusunod sila ni Kristo. Na makaluluoy o hininginlan sila, wala gahum sa gawas sa panaghiusa o pagsalig nga makaplaganra ang matuod nga panoyanan din to Jesus human sa pag-antos. Ining pagiha na sila sa katigulang ng mga Hebrew nga nagpuyo sa kamingawan puno sa paglaom o nangita sa yuta sa saad. Ang masayran masayaran ipahinungod ni sa may kasinatian sa daang kasabutan. Mapari sila sa mga nga nakabig kang Kristo o nagsugbang o grabing kalisdanan kay mga pari nakaapiktar o dako ang templo sa ilang kinabuhi. Dito maghalad silang mga sakripisyo o makadawat o pahat sa gisakripisyong hayop isip bayad. Karon dili lang kay gisalikway sila sa mga hudiyo o gipalagpot sa templo. Si Kristo mismo ang mipuli, ang bago sa templo, ang himpit nga biktima nga makapahimoot sa Dios, Diyos, og bugtong pari nga makapasiguli sa tao ngadto sa Diyos. Busa gipulihan ni Kristo ang ilang mga bulhaton o tinuuhan, apan may mga higayon nga tungod silang pagilan ilan Hesus nga tao magduha-duha sila tinuod kaha nga nakapausab si Hesus ining tanan aron paglig-on sa pagtuo gipakita ining sulata nga ang tinuuhan sa mga uban sa mabulokong mga seremonya sa templo sa Jerusalem pasiuna alang sa mas labawng kamatuuran ang lunsay nga pari sa tanang katawhan mao si Hesus ang anak sa Dios gihimo niya ang usara ka sakripisyo nga nagsugod sa krus og natapo sa himaya sa langit. Daghan ba ang mga Hebrew sa kalibutan karon? Ang mga nga nawad ag paglaom ang gilutos nga Kristiyanos ang dili makadawat sa inustisya og sa tipo sa susidad karon. Bisag daghan nila dili makatugkad sa gipamahayag ining sulata, maligun sila ini sa pagtuo. Gisulat ni Saruma, lagmit sa tuig sa 66, sa nagsingabot na ang dakong gubot kanos alumpagon ang Jerusalem. Mao ang katapusan mga bulan sa kinabuhi ni Pablo, ang ikaduhan niyang pagkabilanggo sa Roma. Dili ni sinulat ni Pablo apan nagpadayag sa iyang mga hunahuna. -huna. Daku ang puruhan nga gisulat ni ni Apollo nga gisugutan sa mabuhat kapitulo 18 bersikulo 24 hangtod 28. Na ila nga maayong musulti og batin sa kasulatan og nagmatuod gikan sa kasulatan nga si Jesus ang Mesiyas.